Gang! Gang! Ah, Dito ko, baby. sa mga siguta man ka. Ano, duha kong balibol. Sige na man kagaduwa og balibol, subuon ka dito matuman. Usa man di ay. Mao man lingon-lingon ako. Ay ko, hug niya na ako lingon-lingon. May gani, wa ko mong babae. Nanduha ako. Sports niya ako. Unsa bungot Sige sa na kong. kagaduwa, di lang ka pangumpra kay wala. Sige pagkagaduwa sa mga wala suot ang tindahan. Dahil lang, maligo sa ko. Kaya gani, ligo ko. Wala na nabuang na maligo. Purti singuta niya maligo. Mahap gini. Tawa na mabu dugay sigligo. Ikas baskitan balibulan. Abot maligo. Resulta gini dugay mahap gini. Ala sige. Kaligo diya sige. Kay kana yung kaliwat humok ra ba kay na mahap? Na. Sige na imo ang bisyo diha buwan na ka. Kay karon mahap kay sayo. Kay mo Yaw, yaw. Sige, yaw, yaw. Ug di ta maligo. Di mo dapat yung katulog. Eh, bao, nya karon maligo ta. Magyaw, yaw. kanang maligo sa ganga din sa ka mahago. Kapoy ba nimo? Yan nahago man ka. Ya maligo ka. Ganahan ka nga mahap ka. Sus, eh, ay kung totoo naman kinalaan eh. Ang importante karong panahon na nga humot ka nga motapad sa imong asawa o magkuyog tabi sa lasa. Kay karong panahon na ang mga babae ron, dali kay makitag iilis ba na? Dahil ana-ana, dahil pospos ug ana-ana, ana-ana. Ang tanawon ta ganaan na baka mahap na. Oh, Oh, baka na baka kay mahap na ka. totoo man ka ng hap-hap oy. Sultian ka sinod, ultimo ro mga bana ron, ilisan gini sa asawa nga dagko pag kay mga mata. Ug mahap ko, ug mubuhat ka oh. Mahimo gid ka na mo. Imo mo na imong ampay. Ay, ah, di mahimo na man sa kakita na, di ilisa na lang sa kag, dili hap. Sus, hilas tagway nimo. Sigyaw yaw, sigyaw yaw. Sige, yaw, yaw. Sakto bitaw na ako, ah. Di lang na pasulti. Yaw yaw. Sige yaw yaw. Kita maligo. Sila ba si Tulog mo yung asawa. Sige naman gina naglalis. Kadaagi gina ko lalis. Ganahan ka nga mahap ka. Nya. Kanaw sa alim mo ko pati maglungong na sa gina sa gudlo. Manong kasabaan siya. Ay ano, muduag balibol. Muduag og basketball. Nya, di siya mo kamaong pasiyat sa ring. Pero di ka kamaong pasiyat sa iyang asawa. Mo na nga. Awayon gid siya sa iyang asawa. Ay, di naman siya musiyat sa iyang asawa. Wala man siya naanagot, pero di kong taga di na nang wala kay family trouble na nila. Siyempre, hindi kong hilabot ang nila kay tinuod kana si Silma. Bugubag sa kina. Wala kong baga pero ah, di na kong pakialam na nila kay family trouble na nila. Ah, di lang ko na lang mag kuan lang eh, kay driver ko sikad mo lang bagubag siya pero naibog ba sa ako na Silma pero adi lang ko padayon ko nga ginako kay driver ko kay kani surap ako ang pangwarta gini ko mo atos ko drive ko kung sikad. Tug naman noon ni karahong yung mga mangumpra. Oy, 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 bangon na dak mang manguan na mangumpra tas tindahan natutog man hinuon ka. Gang? Gang? Nausa man ka? Na, na. Anong gangit-git ba niya ang ako pananaw? Wa na resulta na nahap, nahap na ka maligo man gud. Gang! Asa ka? Gang! Pagdarong ka! Resulta na kasi mo kay gahigo. Di ba kay gahigo di ka mahap? Ngano Sa pa naman ni na ba? resulta ron? Ngit-ngit kayo kung pananaw, gang! Ikaw sa mga karon. Awa? Supakiro man. Noon sa kuan eh! Wala, wala na yung giyon nimo nga mahap. Karon, Ngano ni ba? Asa? wala kita ani, na. Wala! Ah, wala. Hap na gyud ka. Ikaw ni Gang? Ni Gang! Ano ba niya akong pananaw ba? Sa resulta na na ka kay gahi kay ka. Gay nga na imo man ang kumunog ko ni noon! Imo tong tambalaan noon sa kuan eh! Di ko kamamo tambala na, usa tambala na. Ah, nahap ko! Ah, naunsa man ko ani! Na, wala angay nimo. La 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 nadasamag na ka. La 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 oh, la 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 lakaw kuno lakaw kuno. Kita ba ka? Ah, Ano ko ba? Ngano ko? Wala, wala, muna, muna, gang, kay gani ko. Imo man akong dapatan. Diyan naman, Roy. Diyan naman, Roy, sakyan na to, mangumpra ta, nga nagpahap-hap naman ka. Ha? Dili na sa kong drive eh. Isa na ako sakyan, Ron. Agay, agay. Imo man akong tiwasan hinon. Imbis inta mo luoy ka na ko kay nahap na ko ani. Imo man akong tiwasan. Iwasan, tika, kay sa pakiro ka mga tao. Supakilo, supakilo. Oo. Nataymi nga na niya ng baba ni mong batay kayo. Oh, na. Resulta na. Karon pangita ko driver nga imong hangi. Pangumpra na tindahan kay man kita. Driver, driver. Oh, na. Sige. Sa kailan ka nito ni amigo nako? Si Erning. Erning ba? Itong driver og sikad. Siya ra sa imo ato nimo. Dalain mo to. Taga taga Baliwagan. Baliwagan. Na. Sa Kabalamban, siya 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 saki. Ay pag sa tiglain kitingali unya mag-ana-ana mo sa daplin sa daan. Ano ano? Ay, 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 ay.